Mga drama sa radyo, nasa numero 1, RMN. Feel mo to. Feel mo to. RMN Drama presents Kuan Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga duna kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun ako ang pasultihon. Recorded by X Thunder Gaming. Hello, kumusta ka mo niyan sa miyong alagad si Kanginan sa Fon Morales and then may partner sa nako diri si Randy Tayan. Niya nasabtan niya atong nandang tulamanon kung ako ang pasultihon. Asap gid ha, always say April mga kaisunon. Unahon ginatong atong pag-ampo, panalangin to sa labang makakagahom. Lord, thank you kay Lord sa grasya ang imong gihatag kanamo matag adlaw. O ako sa nang i-shout out sa makaniot ng kanisla si Pinoy o mga kuani taong pamilya Pinoy o si Gulyat. Gulyat ang ngani ni sa ngay ni sa atong Gulyat diri. Okay. May papaminaw niyo diha sa Ilaya, Lapol City. May pagpaminaw ninyo. Ilabi ni Montor Tatoy, nila ni Yolo T o ni Joel Polvera. Mayong pagpaminaw ninyo tanan. Okay. Bueno, kisunan ang atong suwatang pukratong hatagan o pagtigano. Pinada kini sa usak nalipay ani mga produkto bahin sa SED Marketing sama sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama gikan sa SED Marketing, tatak magaling. Mapalit ninyo ni sa mga butika gida. Butika ra gida. Okay. Bueno, kay sunan ang atong suwatan po karang pagtagad no. Pinadaakin sa kalalaki nga nagpatago ng sangan nga Titong. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Titong. Kinakasawa, magkini naghatag na ko problema ba? Huwag ko magproblema para sa pagkaon nila. Ang akong naproblemahan, ang among kaunon kay labihang tapulan na bayhana. O kung ano na problema mo ko mga yan ingon mo ko daan ang mga nahitabo. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo dahil tanging ikaw lang ang pintig ng puso ko. Hahayaan mo ba na maging ganon na lang? Ang isa't isa'y mayroong pagdaramdam. Bakit di pagbigyang muli ang ating pagmamahal? Ako latahon tayo noong kadiha. Tingali ikaw may maghilak og popcorn ron. Pastilan ba yan Maong dalir ka kaayo mahay. Blood kay magsige mo lang higda nga magkatakanta niya. Ay, sas. Hindi pa nang gulimpaso diri sa ako. Sinaw sa ako ba? Ang sabay gusto nimo, ikaw may akong ilang paso diha saog. Tingali imong pahak may masinaw. Usam mapabayhan na. Unsay na unsa? Unsay na unsa? Uy, ikaw ang ko nagbaboy. Aram wag tang imo high blood. Ah. Agay! Agay di ay ha. Uy! Wa kay buot. Imo kong pakanon og baboy aron ma-high blood kog samot. Oh, mukirig ko na sa mga tubangan. Ganahan ka ana, ha? Gusto di kang mamatay ko, ha? Taka mo lang gawin. Ang gusto, ay, o gusto pa kong matay ka, gituog lang na ako, ang muna hasol. Ay, gusto gid kang mupatay nako, ha? Awar mo na siya, ha? Di mo rin usbo na akong isulti ba? Sa mga taong gawin? Sabaan ni mo. Sige, pagag tagaw-taw diha ron. Piti ka na kong balik ron. Wa pa di ko mapiti nga.
Ay, hagtok na may nga akong Takobs Caldero. Nya gusto ka usbati ka? Ayaw na, Aw, lagi ha. Pagsuka dito aron mga unta. Manghugas sa dito kay waman tay magamit nga platong kananan. Ah, Aray! Kita na, oy! ako'y pahugason nimo? Minguni ko! Aw, lagi. Usam daw nga, oy! Kinsa may manghugas sa mga plato? Ako! Onyo, sa pa may magipaabot ya panghugas na dito. Oo na yun. Dito! Paghugas na dito! Ako kagulingon bagong giingnan dahi. Sige titong panghugas na dito. Oh! Itir mo yan, oy! Sige, yaw-yaw ni mo diha. Ngano ka? Bangko ka ron! Naunsa naman sad mo si Pari Mari, uy. Nabot man diri sa amo ang inyong tingog. Ay da, ako nagikulata akong bana, Mari. Ha? Nga naman. Hanggaw man, nagkatakanta ko. Iya kong gisamok-samok. Di, wala nang ko nagkakanta. Matod niya, naghilak ka? Amaw gi kayo, di ba? Purting amawa. Puspusan pabitaw na ko sa Takobs Caldero, da lumping lagi. Ang unit titong? Ang o sa kaldero, Mari. What? Laki. Luuy agad di ay ni mo, Mari. Aha? Ang kaldero ba? Aha, bungot si Toy. Ako pre, di nang silbi na ka pre. Ako nga, mao'y padre di pamilya, naon ko sa bidag. Oh, sama na best resort, sama na. Di, yun na, magsilbi. Kukatay ka na pre. Pita ako! Sus. Di ko din mga yung sobrang pagmahal, pre. Kaya mauna niya itabo na ko ron. Tungkol sa sobrang pagmahal na ko sa asawa. Nasubrahan na akong pagpangga niya ba? Mauna may abusar. Kay kaniya adtugod sa bago pa may kasal. Ako ta na trabaho sa bahay. Kana siya, wag gina ko na palihuka, pre. Oh? Pinangga lagi. Mubangon na nagmukaon. Kaon na iya. Nya? Ultimo po kuha og toothpick. Ako. Mayo gani siya rin. Siyari mo, kuha sa iyang. Sayang pro. Oh, grabiha sa di mo Lagi pre, maunang di jud maayo nga palabanan na nitong pangga to sa awa pre kay mas spoiled man. Spoiled. Mau ba? Mo pre. Sa una, sa nanguya pa ko niya asawa, ako nakita nga pwedeng ko gihana. Pero karong na minyo me. Pero di naman tapulan na. Maunang nakaingon ko nga, praise the Lord. Nabungot. Recorded by X Thunder Gaming. Sa ako nga problema sa bahay, si Pare Patok ra gyud nga akong kasumbungan. May akong kapahungawan sa akong mga kagulanan ba. Kaya ang tinuod, mahal na ko ako asawa. Pero na problema ko. Mao nga ako lang siyang itumanan sa iyang gusto ba. Dong. Iyay, wala. Itong. Tingog na ang akong message stone. Itong, oy. Sa kay suga niya Dong. Magpakautin nga nila siyang buko-buko ay. Titong! Kabungol ba mo? Ay, dili na message tone. Ringing tone na niya. Pakulata ka na ko, Titong! Aday, kaming! Ano, day? Di ba giing nang taka nga manawagan ni ko duol dayon? Kasabot ka? Ayaw na kong pasinggita. Madaot na akong vocal cords. Oh, mo ba day? Tawgon gani ka, dugay kay kamutubag, oy. Pasyagiton, pagitan ni mo, oy. Oh, sorry day ha. Sa tituyo ni mo day? Magpahilot ko ni mo. Daan pa yung lagi ko. Old stock naman ang style ha. Bebe, talik ko, be. Uy! Balangkan mo ka diha. Talikod kay magpahilot, magkaka. Magpahilot bitaw ko, pero dili sa buko-buko. O, sabi day? Sa akong bugan. Ang bayang kito, ang bugan na nako akong ipahilot. Kay murag sakit. Saan man mo na mabigay ka man sa dudayon. Bebe. Uy, wa man na magpiang day. Noon sa day na. Na-dislocate raman na. Ngono kaingon mo ka nga na-dislocate na. Kaya na yun. Murag naglambi day. Lambi. Guys! Hanggaw ka. Dili na bugan imong gitanaw. Aw, sago day. Dili dinibugan. Nga, bugan mo na. Yung sa man day gitanaw nimo nga naglambi man.
Aw, di nabugan eh. Pakulata ka ha, titunga ka. Sorry, sorry. Inito sa imong bugan na yun. Sa init. Unyag init, unsay problema nimo? Ang liki ko do. Ah, anong liki? Ah! Ayaw sa palabiik daog-daog imong bana, Mari. Uy, kaluoy sa taon, ana. Wala man na mapurmang uni pari titong, uy. Daan naman ko nang wa mapurma, Mari. Sa bago di ay. Ambot, ana tawhana, Mari. Musurok, yun akong dugo na niya tapulan. Good kay tanan good. Mao ba? Grabe ka tapulan, Mari. Uy, hay, maluya na lang kong sinugo niya. Naluya kag sinugo? Oh, kay tapulan ka ayo. Di mo lihok og natuing nun. O, unsa di imong gusto, Mari? Kanang dili pa Mr. Ingnon. Kana unta, Mari. Kanang automatic na lang ba? Di maghuwat nga ato pang ingnon. Di ba lalim ning manugo ta? Kutas sad baya. Hala, no? Nay, sama anak karon oh, wa pay linungag. Hay! Titong! Titong! Day! Nakalungag na ka! Ah, wa pa day. Dan nanlaba pa ko. Hapit naman ni Muhammad. Aw, wasan lang nila ko. Awa, Mari. Mao na siya. Og di na to ingnon, di sad mo lihok. Kapoy kay ba? Oh, kapoy sa di ay naman. Was-was Sige, ka ba, tagmandar, Mari. Namo lang, kapoy. Uy, di gina lalim. Na mo silingan din he, namatay tungod sa pagsigig mandar. Mao nga dili na ko magsigi, di na ko masigig mandar anong tawhana. Tuod no, Mari. Sa ato pa, Mari. Ako, Mari, mukaon na lang ko aning imong gianda, Mari, ha? Dili lang ko maghuwat nga og dahon ni mo usab. Ah, Kay basig machuchu kay diya simba ko. ay, bungot si Toy. Hungry, very hungry, that's what he sings at boy. Oh, nga naman ka diha. Nang luod ka nako. Wa man kay tingog-tingog diha. Wa lagi ko makauyon sa imong gihimo day ba. Naagot tayo mga bisita. Kumari ni mo. Mauwaw sa taon-taon eh. Ilom diha titong oy, uwaw sa imong mata. Mauwaw Baga ta. imong naong, mauwaw pa ka. Nay naong nimo ay baga pas imong lubot. Karaan naman. Karaan naman. Nya karaan. Paitag taon na niyo eh. Lakaw paliti ko dito shampoo kay maligo ko. Tiwasan tal tuwa akong ibuhat na ko eh. Palitis ako dito shampoo. Sa mong sempo ha. Siyempre ka nang mubuha. Ay, bitaw no. Lisod ba itong shampoo nga di mbuwa? Ayaw, nasigyaw-yaw diha. Palitin ako dito kay maligo na ko. Aw, day. Apili na lang sabon ha, kay gamay na lang tong sabon. Mangutana na sa kagusa sabon na ron. Ay, bawa na ko. Usa to sabon na. Ay, unsa ko nung sabon ang akong ipapalit ni mo. Unsang sabon na. Unsa man ang sabon ako ipapalit mo kasagaran. Siyempre, ka na mong buwa. Kabunot sa ito. Ay, Pre. Usar yung sulbada na yung masawa nga tapulan, pre. Usa man, pre. Di na mo tumanan. Ang singan? Ay, tumani, bahala na siya. Kunya ko, pasakit-sakit, barong ka, nga hakuan. Nabunggol ka, ana, sayon ra kay na. Aron di ka masugo ba? Para siya na ibubuhat sa iyong mga isugo unta ni mo, di ba? Mautuod. O, ingna ko bakakon. O, di na naman ugo ni mo, di ba? Epektibo ka niya kung gisugyot mo. Mapugo sa siyang lihok sa iyang gustong sugoon ka niya. Mapugo sa iyang lihok sa iyang gustong mahitabot. Mayo ka, pre. Ay, asukay lang. Recorded by X Thunder Gaming. Nakita na ko nga sakto ang itambag ni pare patok na ko. Para dili na mag-anad ako asawa ba. Sige panugo. Mao nga pagkaugma, nangita lain ko paagi kung usaon nga masakit ko nga mabungol ko. Ay! Uy, saman to ikakusok atong butuha. Purog nasod sa kwarto. Kinuo ko, huwag ka magigong si Titong. Antuon ako. Titong! Titong, unsa man tong buto? Oh, nagulit kag armas? Nagunsa man ka, maghikog ka! Ha? Ingon ko maghikog ba ka? Ha? Pagtarong ba? Oh, hala! Naunsa man yung dungga, nagdugo lagi na! Ha? Ginoo ko, tana sa ospital, tadto ta kag ospital! Unsa? Tadto ta kag ospital! Hospital? Ayaw na. Wa ko maunsa.
aksidente ra magbututo akong pusil. Ako rin kutong gilimpyuhan ta. Ano bang nagtinir magka pusil? Uy, di makapalit, ana! Ha? Ginoo ko, nabungol. Nabungol ka, titong. Nabungol ka! Unsa? Naingong ko, nabungol ka! Ha? Nabungol ka? Ano saan ka nabungol, day? Bungol dito, ya. Ikaw may nabungol, dili ako! Ha? Kadi ang bote mo! Nagtugyo kong asawa nga nabungol ako, mao nga wa na kayo siya makiksulti na ako. Ug nabantayan po na ako, wa na kayo siya manugo na ako. Pero mao lagi, tungod kay tapulan kayo, imbis ang ngayon ta nga akong buhaton, dili na lang kay nabungol lagi. Unya, wa na kayo manugo na ako ko asawa. Epektibo sa itong gitudlo ni paripatok na ko na, nga magpabungol-bungol ko. Wala siya kibaw nga. Giptangan ko rag kitsap akong dunggan. Aron ingnon nga dunay dugo kami aga sa akong dunggan. Apektahan akong dunggan. O mao nga nabungol ko. Sir! Sir, naisi special promo, sir, oh. Natay sabon, shampoo, guban pa. Prato rin inig, promo man eh. Sama, sir? Ayaw lang part. Ayaw lang sa part. Ay, onsa na? Ah, Onsa madam. na baligya ni mo, oy? Onsa na baligya niya, tito? Ha? Unsa na baligya niya? Ay, nalimot ko, bungol man di ka. Unsa na siya, dong? Special offer, ma'am. Mga sabon panglababa o kanang pangkaligo. Nya natay shampoo. Prato rin ni ma'am nya. Nasa tay sabon. Buy one, take one. Nya, may nang klasiya sa bondong. Oh, mayo kay ma'am. Bisag unsay mo testingan. Usa ra ka kuskusan ni, bisan unsa nga mansa. Usa ra ka kuskusan ning sabon. Wag tang dayon. Your words. Bibibitis tinga na to, be. Sige. Titong, kuha to akong panty nga na ay mansa. Kaya ato tong suwayan, makuha ba na ng ilang sabon ang mansa ato? Kuha akong pante, kaya akong testingan ng ilang sabon. Ha? Ah. Dong, ikuha na lang ko dito sa akong panty, dong, be. Nara diha ay, kana akong kuha ato kay suwayan akong laba. Sa madam. Hati na. Kuhaon ako. Ay na lang. Kanina lang akong gisulob, eh. Kadiyot sa... Yo, what's wrong? Suwayi daw. Ah. Suwayi kay pakaon ka nang biligyan mo sabon. Pakaon na mo suwayi. Suko ka, sir? Oh. Kulata ka? Ha? Gisukur ang kung ma'am, sir. Muna ako lang siyang giusos yung short. Unsa man kalay? Ha? Ingon na ana yung kakatapulan. Ultimo pagkuha sa mong panty, manugo pa ka? Unya hasta pag yun ang pagtubo sa mong panty, nga gisulob, imo siguro tao na bligyan ng sabon, tupulan na ko ni Makot. Kadungog lagi ka na ko. Unsa day? Kadungog man lagi ka. Animal industry kang dako. Sige dong, hubo akong panty dong. Ikay hubo. Oh. Dali. Ako raman tato. Ikaw. Hilom mo dihap? Hilom ha? Hubo ada yun dong. Hello! Sir, wag dito ko ilabot na ni sir. Dali, ma'am. Doon lang ko gamay, ma'am. Wag dito ko ilabot na ni sir. Suwayi! Suwayi, no? Dali, ma'am. Muna ang problema na ko ang ako asawa. Kay ultimo paghubo siyang panty, manuko pag yun. Unyalain pag yung tao. Okay raw tato, ug ako ang iyang sugoon nga ako yung bana. Pero laing tao may iyang sugoon. Paska, guta yun ako. Og wa na ko dukla tong nanindag sabon. Di mo sibat. Saan tanong ako asawa ay? Sobra katapulan. Manugo pag laing tao nga mao'y muhubo siyang panty. May ba tao ni? Bi ko no. Unsa ko nung kamoy pasultihon, titong. Oh, kang sendo na to karong adlaw, Goliath. Si Titong Ate Pres. Tito. Si Titong Ate Pres, kay unsaon nga kanis Titong taon, kanang under siya yung asawa. Adil, under, pinangga niya yung asawa. Ang nga, murag nagdahan na niya yung asawa, Ate Pres. Nga di, palihoko niya. Tanang mga, yung asawa, sige lang pirmi siya, sugoon. Iyang gispoiled. Gispoil di Ate Pres. Nagdahan na niya. O sa kay gayon, doon na maligiyag si pangalan ni Ate Pres, sabon. Niya, gisugo niya si Titong, bungol-bungol man. Si Titong, saon nga kuan man. Di lagi siya pasugo.
karon giingna niya ang katong namaligya sabon. Dong tinuon nga makawagtang na ako niya. O makawagtang niya akong baligya nang. Di suway yun siya. Tay sabi, tong, hubuar rin akong panty tong. Nya ingo mas tuytong sa di ko kadungog sa dong ikaw lay hubos akong panty. Katong namaligya mo yan pa. Diba nga hubo niya panty? Tapulan lagi kayo. Iyang o tinuod ba nga makawagtang sa buling tong iyang sabon nga ibaligya. Tistingan nila at ipis ba? Tistingan nila siya. Yung panty, ang hubuon. Ikaw lay hubo dong kay para kuan. Ingos titong kadungog titong sige Rob. Hubo ari pagawar. Kadungog di. Kadungog kultahor. Sige hubuan pa tini mo ikay hubo. Hilom na day. Wag yun. Sir, wa ko'y labotan ni sir ha. Wa magyug ko'y labotan ni sir. Sige dong, suway dong. Nagihubo gid ya. Wa, si Lodi abot. Ano yung paambit? Ano Pambit yung bab, lawa? aribab. Panultihon 26. Nasa hubo panti di ba? Panultihon 26. Uy, nakasuway ba kong gulyot? Siya mo na hubo na. Gulit ko Bible, oy. Sige. Panultihon. Bitaw no. Laki ginagkira. Gulit ko Bible, oy. Uy, mauna. Ano? Onya. Balik ta. Ay, panultihon tabi. Panultihon 26, versikulo 14 nga res 15. Ang tapulan nga nagligid-ligid sa higdaanan sama sa pultahan nga nag-abli-abli diha sa iyang diha sa bisagra ni ini. Okay? Anong pultahan ba niya? Abre dig sampanaw dihara kutob. Verse 15, may mga tao nga naghinubra ang pagkatapunan bisan gani ang paghungit sa ilang pagkaon. O tinuod gid ay no? Kay katugan ni toothpick, tinuod gid ay no? Sa mga siya hatag toothpick may gili. Oo. O yun yung toothpick at pres tapulan gyud kay behana. Pantuna gyud na kasi nga sa cinder tito. Si Titong. Pantuna ginatitong kay tanawa unsa may sangputanan anaron ultimo ang paghubo siyang underwear manugo pa siyang tao pantuna gina kay taon ug naay mga bata sa inyo niya madanas pagkadako ingon ana di gyud maayo nga ehemplo kay ang asawa ug buto na unaon siya mao'y model sa iyang mga anak ikaw ultimo ganing paghugas og plato imo tanan tukdukdukon pakagtakob sa kardero pantunang gina kay ug mao na magdahan gawat ang gubot inyong pamilya o tanawa ron di na sugamak ang amligag sabon mo ni pahubuon sa panty pantuna na ha disiplinahan na imong asawa isakto tong tambag sa imong bana pero ay sa imong kumpare pero sa nalahap naman hinuon kay naabot na sa panty apan ug balik ta lahay ko tinuon ate pres, no? Nga? Kita mga babae mangyud ta. Oo? Lahay ko ka to partner mo mutang-tang, no? Ikaw di ate pres. Igat kay ko, Bob Ndo. Lahay ko pa minon. Nga naman ba? Ganahan ka nga hubuan, ikay hubuan. Pero katong dunay rape nga nahitabo. Oo. Pag abot sa barangay hall, nakatawa ang kapitan. Tay. Niingon ang kuan, babae. Ginip ko. Ikaw lalaki, tinuuning rape na mong bayana. Ingon ang lalaki, rape dito ka. Ginawa ko ngit-ngit, siya man yung busak, siya man abri sa kong sipir. Balik ta, pero kato ako may gibuan. Ikaw. Grabe kayo kung dialog. Isa ka? Dialog. Ang saon na ni mo. Magundang tao eh. Salamat ako na ganit sila manon. Kung ako ay puzzle, Tihon.